Nasikop sa mga personahe sa Coast Guard Substation sa Governor Generoso sa Davao Oriental ang usa ka motorized bangka sakay ang duha ka mga Indonesian national ug tulo ka mga Pinoy tungod sa illegal nga pagbiyahe ug mga wildlife. Sumala sa CGSS, bandang alas 3 sa hapon niadtong Nobyembre 28, 2024, dali nilang girespondihan ng usa ka impormasyon gikan kang barangay Kagawad Ronald Batinaw kabahin sa usa ka gidudahang motorized bangka nga naglabigar og tulo ka nautical miles gikan sa baybayon sa barangay Pundagitan. Bandang alas 4 sa hapon, naharang nila ang usa ka MBCA sakay ang mga suspetsado. Ato sa inspeksyon, nadiskubrihan sa mga otoridad ang mga wildlife nga walay igong dokumento nga nakasupak kini sa Republic Act 9147 o Wildlife Protection Act. Lakip sa mga nadiskubrihan ang 27 ka Molokan Cockatoo, 21 ka Rainbow Lorikeets, 26 ka red lorries ug pipila ka marsupials sama sa northern ug common spotted kuskus. Di kustudiya na sa kapulisan ang mga dinakpan. Samtang, gi-turn over na sa Department of Environment and Natural Resources kun DENR ang mga nakumpiskang wildlife aron maatiman ug mahatagan og proteksyon ug ginatino pa kung asa kinigikan. Nagapadayon sa bang investigasyon sa mga otoridad kabahin sa illegal nga patigayon sa wildlife trade sa rehiyon. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!